Kanindos dagat sa buwang ay grabe eh. Dive tabi. Wee! Yep. Tayo eh. Ooh. Kabugnaw eh. Ah, na may sirino din lang mo yun. Tayo tawa na eh mo namang sirino. Ta, grabe tuyag ko ani. Sandasay mo namang gikigo. Ah, utong pangamaw. Ah, sa ganyan gikuha niya eh. Manguhak to yung may gikamot dahi at tawa na eh. Grabe tawa na perting yung gaya. Taso butong. Oh? Kinsa ba ning anak tawa na mo na anak tisyo ko siguro? Oh, ah, turang unda mo. Nag-andam na paguban, manglaya to, naghugas tawag mo na amaw. Hugas to lahat, nagburaw to, isay, amaw, amaw, dagway, batay. Dapaisay. Oh, sus, nawaran dagway ninyo? Mura gigop ko eh. Grabe tay tubag, andam ay buwang, higop sa baw. Kuha na tuyo mo eh. Grabe, nag-ilo-ilo ka na eh. Tayas buwang mo eh. Ulitaan, nagtuyo mo eh. Ah, sa kaniyang ikuha. Suka na, giwadag suka, grabe suka. Tawa na muna mag suka, lagi ko lagi. Sukas ni pa. Grabe, tawa na ito. Ukay, ukay pa. Ah, grabe, habab ko is. Ah, grabe, ngisi, lami kayo. Tayo, tawa na oh. Tapos isa na lawilang mo yung bang skilid. Okay. Ta, gigop ko na oy. Tayo, buwang oy. Busy kay sila oy.